Mabog na ang buntag, kanatong tanan. Ang babae sa Ebanghelyo mga igsoon, nagpakita sa iyang bantugan nga gugma alang kang Jesus, pinaagi sa iyang pagpahid sa mga tiil ni Jesus sa iyang mga luha, unya ang pagtrapo niini sa iyang mga tiil, sa iyang mga buhok, ug ang panghalok sa tiil ni Jesus sa mga tiil ni Jesus, ug paghilog niya ng mahalon nga pahumot. Sumala diha sa atong pagtulunan sa Biblia, sumala sa mga Bible scholars, kining mga buhata mga igsuon, buhat kini alang lamang sa mga magtiayon sa asawa o sa bana. O pinagi ni mga buhata mga igsuon, ipakita sa babae sa tumbang ebanghelyo, kita gipahinunduman karong adlawa, nga mausap unta kini ang ipagbuhat ni Jesus sa atong relasyon uban kaniya. Gikinahanglan ka ng relasyon nga mulabaw pa sa kasuod. Gikinahanglan din he ang halawom nga relasyon kanang gitawag o panagsabot nga gugma, covenant love. Sukwahi diha sa panglantaw ni Simon nga Pariseo sa Ebanghelyo, iyang gidawat si Jesus bunga lang sa motibo nga personal. Bunga lang kay gitawag kini og functional lang ay ang pagdawat kay Jesus. Sa daghang panahon mga igsoon, mausap kini ang atong kahimtang sa relasyon uban sa atong Ginoo. Nisimba kita kaniya tungod kay siya Dios. Nahadlo kita nga kung di kita musimba, makasala kita. That is on the level of duty. Nakiglambigit kita ni Jesus tungod kay siya Dios. Mas taas sa atua. Walay problema mga isoon. Apan, doon na kita'y kakulangan. Wala kita'y gitawag o closeness and personal relationship with Jesus. Hinimba man kita, hingampo man kita, na memorya nato ang mga matag letra, mga pulong sa mga dobenaryo, sa pagampo sa Santos nga Rosario. Apan kung magpabilin lamang kita diha, kulang pa. Gikinahanglan nato ang mas lahom nga kahimtang sa pagpamalandong sa atong pagpakigsuod o ang atong personal nga relasyon uban sa Ginoo. Mauni kulang kasagaran ka nato mga igsuon. Ang babae sa Ebanghelyo mga igsuon, nakahimo niini. Ug mao kini gikahimuot ni Jesus nining babae Hana sa Ebanghelyo. Unta na kinsa kaning babae Hana? Kun ato ni usisahan mga igsuon sa uban pang mga teksto sa Ebanghelyo, kini siya si Maria Magdalena. Aduna say kinsa adunay daotang kinabuhi. O gibaligya niya ang iyang lawas, ang iyang unod sa kadaghanan. O din he, natandog si Jesus sa gibuhat ni babae Hana, ni Maria Magdalena. Kaya nga naman, kay kinisiya nakasinati sa batugang gugma ni Jesus, una o labaw sa tanan. Kanang gugma mga igsuon, din mao ang sukdanan sa kapasayloan.
ang kapasayloan, diin mao kini ang sukdanan, sumala diha sa tanang kalinaw o kaayuhan nga gikinahanglan nining babayhana. Ang buhat nining babayhana sa Ebanghelyo, mga isuon, nagdagay day kini gikan sa iyang halaom nga kahimtang sa pagpasalamat sa Ginoo, kanang kinasing-kasing nga magpasalamat sa Dios. My dear friends, let us remember, a grateful heart never forgets. Ang usa kay mapasalamaton nga kasing-kasing, dili gayud siya mahikalimot. Amen.